Sa tong sibianan karon si Mayor Samsam Gulyas atong tagapagtagad mahigala. Mayor Sam, may buntag. Buntag, attorney. Salamat sa pagdawat. Atong live daron des DYHP og nakakunik po nato ang atong igsuong sibianan 93.9 IFM. Mabati sa dito sa FM og unya of course atong mga social media platforms no nga mabati sad kini atong sibya karon. Atong gidawat atong ganinang report ni Lauro kay pida bisura ng bukton ana oh. Paita nangyawat ng taon tong bataa. Now arita mahigala sa kananang ato lang kuhaon ng update ana unya ni Radyoman Paul on sa dugang update but atong kumustahon mahigala kay kinini ang unang-una kumusta man Mayor Sam igo na man ang eleksyon no magkikontras Talisay no imo tibok salit so danan nalipay lang gyud ko Attorney Rofil na sa Talisay wala gyud na mas straight all these years pero sa tulo ka termino nako puro straight ang straight gyud no sa Talisay kanang imong kwan dako nang butang nga baya kay ang kwan ba ang imo bang leadership ba nya ang command ang mga tawo tuo ba no? Actually wala tay command Attorney it's more on nangampanya ta ipakita lang naton sa tong nabuhat then at the end of the day ang tawo mo gyud magbuot kung angay ba tay butang diha pero ang imong kampanya no bisag wala kay kontra suod magay po kadito gyud ngampanya everyday gyud ko daghan niingon na ngano taga-adlaw pa ko nag-shaking taga-adlaw ko nagrally pero kanang balaod mo ng 45 days na angay ta mga kampanya and we need to give the voters the respect that they deserve na mangayo ta silang boto sa eleksyon. Kay mo ra man gud og kana na ang kwan kana na ang of course kato mga konsehal nay mga kontrato konsehal okay na may mga dagan independent no pero at least kinini ang kaning imo na street gyud yes so at least murag na kumpleto yung kalipay dito. Pero una-unas di pa ta mo balik sa politics. Unsa man tong impacts in town sa imong kwan, imong dakbayan? Pagdungog nako na nay impacts. First thing we did is nagpatawag kog meeting sa DOH ug sa Cebu South Medical Center. Okay. Because I had to be clear unsay pwede nako i-divulge ug unsay pwede dili as far as data privacy laws is concerned ba. So pagibaw nako na unsay pwede nako ingon, I think right gyud sa mga taga-Talisay na mahibaw na naay impacts in our midst because para kanako mas kuyaw kung akong wa ko ingnon man naa day na diha man wa ko bawa ko ang mga constituency. Sumura kag nabutang sa kanang kuno pero post COVID sa una ba ug karon nabutang ka sa pagtimbang-timbang ako ba ning isulti o dili ba? Yes. No? So nya unsa man kini ni ang asa dapat sa Talisay pwede man masulti o dili? ningon to DOH na dili but ang most important karon is ang first yun na kung gusto mo ipaibaw duwa ka butang. First is dapat magpaibaw ko sa taga Talisay na naay impacts magbantay ta to create awareness na naagid ni siya. Og number 2 is medyo ni panic man kana may chismis gamay sa Talisay na ang namatyan impacts. Murag magratol-ratol niya mo panic niya ang mga tao. So as city mayor I have to curb the panic. Mo nang ingon ko naay impacts pero yung namatyan dili impacts. Kay naa siya sakit na di na ko pwede iingon. Na siya sakit na maoy rason sa iyahang pagkapatay. Okay, so masabot na nato na may gala kay na may privacy good in town po ang pasyente o niya kuano. So ato sa respect no kay bawta mga higala. So di lang ma-mention ni Mayor Samsam ang pangan of course ang exact place sa Talisay but ang importante nga ang iyang mga constituents sa Talisay hibaw nga existing ni diha. Busa magbantay ta. Ang importante gyud sa gyud when we learned about it, importante na ma-quarantine siya. Kay ang nakalahi para kanako ang nakalahi niya sa COVID ang COVID manggod pwede ka musuroy na naa kay COVID na wa ka mahibaw na makatakod kag laing tao ang kanimang kong impacts makita man sa lawas so dili na sa gyud tingali maayo na musuroy ka kung naa ka na lahi man siya sa COVID kay muram siya hangga na murag makit-an gyud nimo sa imong lawas so magpalayo lang gyud ka sa tao kay ang COVID kasuroy ka dito mura lang asymptomatic ba no wa kay gibati, wa kay giubo, wa kay gisipon. Nya kung sakto kag immune system, mura lagi guwayan ni tabo. Pero matakdan niya to ang katong dili may immune system. But kini klaro man gyud kay nga nagi ka impacts kay nabutoy-butoy man dagko ba kayo? Asa to picture names para kana ko ng picture names kato sa impacts bitaw ka na matakdag impacts. Nabato na day? Nabato? Beato sa ipakita ka dali ha. So klaro gyud kayo nga kini naka impacts. Ikaw mismo di po kaganahan siguro mo suroy pod. Di sa mahikog sad ka. So unsa man nagbutang kadto kanang area as a quarantine?
Di naman mura man siya kanang dako murag iyang balay suitable man for quarantine. So dito na to siya gibutang kay naman siya iyang kuglingong kwarto ug CR. Okay. So nya unsa may gibuhat ninyo inyo lang Gi-quarantine sila, then I think it's 21 days na angay na di sila mo gawas. Sus Ginoo ko. Mura pug ya pero unsa man nagmando ka nga magmask na po na Talisay wala ra? Wala ko nagmando ana attorney as far naguwat lang ko sa mga guidelines sa DOH. But ang akong importante karon is we have proactive measures para mahibaw ang tao. Unsay buhaton kung simba ko na impact. Tanawa kini mo na ang impacts no. Unya asa man tong butoy-butoy sa naong o sa lawas dong. Di man kaanin ko ana So ikaw nakiginabi ka man gyud taga Department of Health o sa atong taga Cebu South Cebu South Medical Center atong hospital sa Talisay. Unsa may mga measures ilang gi kuan Mayor? Ang first ang measures to prevent gipasa niya namo. So ang first akong gibuhat naman tay mga community first responders sa barangay, amo silang gitudluan unsaon paghandle labi na kung sila niya mo transport og someone na naay MPAX. Ang sunod tong gipatikitaan tanang disaster coordinator sa eskwelahan. Kay kuya man ikaabli sa eskwelahan manaay mga suspected MPAX cases dili ko baw mo handle ang atong disaster team sa eskwelahan. Then within this week gwapo tingali na i-meet na namo ang Chamber of Commerce ug ang mga negosyante para may bawsad sila unsaon pag-treat. Kini mo na hitabo. So kanang Talisay in town nga namatay pero dili impacts ang iyang namatyan, naa sa impacts but ang proximate cause of death dili gyud ang impacts, no? So ang iyang pamilya nagbuti-buti pod? Wala iyang pamilya wa gyud naigo. Muro priya po sa COVID no nga tingala ka ba nga nay naigo quarantine ang uban wa ra. Sometimes man good ma-airborne lang siya kung manglupad na ng mga lesion sa iyahang sakit. Pero para matakdan yung ka, nagyoy dapat ka ng skin-to-skin contact, prolonged skin-to-skin contact. So, at gakos, at sa bitaha ka may COVID. Yes, COVID, maigo, magyug ka, bisag mas istorya ra, no? So, kini lang gikang padool, medyo okay ra. Labi na kung magkakita ka na naa siya lesions or mga butoy-butoy siyang panit. Kana magbiso-biso, di talimayo na siguro. Ano na lagi katawa-katawa, mahigala pero bida, no? So, doon na i-designate ka nga isolation area, ang LGU sa Talisay, or wala pa? Wala pa karon, but if ever as needed, naara man may ready. Okay, ang imong giingon nga kining iyang balay is capable man nga doon ay isolation dito nga mabutang. Mas comfortable man gud ang tao attorney. Basta kung ilang balay suitable lang, mas comfortable gid sila nasa lasud silang kagulingong panimalay. Okay. But in case og ngadto ni mahitabo sa atong mga kaigsuonan nga imo makita labi pa og katong area nga sinardinas in town ang tao ba? Dili gid pwede. Ato sandad-on sa usa ka isolated place sa Talisay. Natay gi-designate ra diha. Nara. Katong sa COVID nimo sa una na pa or sa COVID ang COVID sa una among gigamit Queensland man to attorney. So mangita lang migla. Okay, sugot na paggamit sila po no. Okay, wa man to negosyo sila atong panahon na. Nahon na lang, wa man sa negosyo, may na lang magkakuan sila. Okay. So mo ni mahigala no. Unya kini niya unsa man tong pasyente natoy travel history? Wala gyud. Diri ra sa Cebu. Why travel history? Di ni ka to ni nakuha? Nagsige mig tan-aw sa mga rason na asa to niya nakuha. Pero nakita man ako yesterday, nabasa na ko sa newspaper na since 2024 pa man di ay na ay MPAX cases ang Cebu. So we're looking Cebu City. Cebu Region 7 Mo giingon sa newspaper yesterday, so something that we have to look. Giangkon sa DOH yesterday. Okay, ato man itrace ngano man ang history ani ngano nakuha man niya tong impacts. Yeah. Di ka sa kakuha do. Actually naglibog yun mi. Kay kami man supposedly ang first MPAX case in Central Visayas. So naglibog ko. So pero amo na lang gibuhat, gi-quarantine na lang namo. But at the end, niingon man ang DOH yesterday na nanay mga MPAX cases since 2024. Kay una god ang Lapu-Lapu do na impacts kuno but ilang gidinay. Di man to impacts ana. Okay. Ang Mandawi murag ila tong gidinay but ang Talisay imong giangkon nga do na impacts og ngani namatay. But ang imong pagkategorikal nga pag-ingon nga ang namat yan dili impacts. Yes. But natay existing impacts na hitabo. Yes. At least iyang pamilya siya ra usa. Wa mo kanat sa uwan. Wala. Kay wa mangyoy mga simptomas ang iyang pamilya. Okay. Ang mga silingan wa pod. Kalo is Ginoo no. So at least that was only an isolated case kumaahon. Hopefully. Yes. Okay. Kay usa ra man gyud kabok siya nga kwan. Unsa man kuno pamaagi ana nga kon sa 21 days? 21 days ang gingon sa DOH. Naitambal ang kuan ana? DOH. Nasa ihatag ni tambal para mo lessen ang symptoms ug mo lessen ang time na mudag ko ang
Mpox. Unsa kadako ana sa anang impacts katong mga chicken pox una? Ako makita ang picture ng good attorney. So, Oo. wag ko kita unsay actual. Hinaot ta di lang ko kita sa actual attorney. Bitaw no? But si Mayor Sam Samangod, kung ato mabantayan may gala during the COVID time, usan ni sa mga mayor nga maayong pagkadaang yang LGU, no? O niya katong pagpanghatag og mga kuan, mga rasyon, no? Kantali say usa to sa tong gitan-aw nga maayong pagkadapod sa atol sa COVID mga higala. So kining impacts ato lang iyampo lang gitawon sa Ginoo nga di lang tawon ni nanay kakuan ba, no? Kay katong na-lockdown gud atong panahon sa COVID. Hinaut ta nga kilisod kayo bago pa ta wa pa ganita ka recover gyud sa COVID. Nya nanapoy lain ba simbako lang palayo lang in tao, no? So mo ni mga higala ang atong tagag pagtagad. Sa pikas bahin kini bang atong hisgot naman gitag impacts mayor. Panalitan kung unsa may kalaki i-isolate o panalitan madasa tambalanan na aman na diha nahimutang ang Cebu South Medical Center. Doon na slay area nga para sa impacts. Nakastorya ko sa Cebu South Medical Center, if patikitaan nila ang Mpox cases, like the time nagipatikitaan nila ning Mpox case, nagyod sila holding room na walay tao na adto nila ipatikitaan. Oh, so pareha gyud pas COVID. Yes. Okay. Maganda man kita ning kalakiha. Ambot kang ubang hospital but insofar as Cebu South Medical Center is concerned, naanay ready sila. Kay na-meet man ni nila ang patient. Pero pagpangutanan nako, how can you meet a patient tagan kay tao diha? Oo. There nagis lang mga isolated room na adto nila patikita. Kini mo ni ang kanang picture sa kanang impacts. So kinahanglan gyapon ka nga kuan gyapon ka. Doon na kay mga gear ana. Gipalong sleeve gyud siya ang pasyente. Then ang naay mga gear na gipangsulob ang mga doktor. Para gyapon sa una no, nga murag astronaut in taon tong mga doctors. I think so. Ningon na sila na gear. Kalimot ko pangutana kung PPE ba or not. Oo. Grabihan ko na.